Na mga igalay, matod pa ni Auntie Claire, rally, dili tubag sa accountability. Sige ha. Dugangi pa, di ba masako nagsamot? Dayungan ko na Malacanang itambog na das Pasig River. Sige ko no. XFM Katropa. Ang pagrarally po ay hindi po sagot sa para mawala at maabsuelto agad ang isang tao sa isang kaso. Ang pag-absuelto ng isang tao ay sa korte. Hindi po ito madadaan sa rally, pero nakikinig naman po ang Pangulo sa mga binabanggit po ninyo na nais na transparency, accountability, pagpapatupad ng batas. At yan po ang ginagawa ng Pangulo. Yan po simula pa nang siya'y umupo, simula nung makita niya na may anomalya sa flood control projects. Talagang ninais po niya maging transparent. At ngayon po, nagsasagawa na rin po tayo ng mga portal para makita niyo po yung mga bidding. Marami na pong naisagawa ang Pangulo para mas makitang malinis ang nagiging transaksyon ng gobyerno. So, sana po sa mga nagrarally, kung ang nais lamang po ninyo ay isagip si Senator Marcoleta. Hindi sana dumaan sa ganito na naaapektuhan ang mas marami nating mga kababayan. Ang pagrarally po ay hindi po Sige, sagot. balik ka sa kay nag-chat pas GM. Sige. Sa para mawala at maabsuelto agad ang isang tao sa isang kaso. Ang pag-absuelto ng isang tao ay sa korte. Hindi po ito madadaan sa rally, pero nakikinig naman po ang Pangulo sa mga binabanggit po ninyo na nais na transparency, accountability, pagpapatupad ng batas. At yan po ang ginagawa ng Pangulo. Yan po Sige. simula Okay na. Luoy na kay Dagway bay kanang ibutang kastunga unya magsige na lang kag pamakak luya. Question. Asa si Amina Pangandaman? Second. Asa si Ulaybar? Third. Asa si Bersamin? Where are they? Asa man ni sila? Nabay, nahitap. Ikaw na may nag-announce na sa una di ba, Claire? Luoya po na imuhang ikalimta naman imo imong profesyon. Mao gid na kamaot bay basta kaunon kas politika ang imong profesyon wa. Mo nang di na ka maglisod na ka identify, maglibog na ka nga kuandi ay ang 16 o ang 15 above below 16. Binuang! Oh. Marami daw nagawa. Una, nahirap po kapangutana, kinsay nag-promise nga magpriso og dagko isda? Si BBM. Ang pangutana, nabay na priso og dagkong isda? Wala. Kada ang pangutana, kana mga gipanganlan nga mga tao nga matod pa nakadawat og malita, kang Sara ba nagikan? No. Asa man nagikan? Gikan mismo kang Saldico. Mga igala. Kinsa man Saldico? Kauban na nilang Martin Romualdez. Ay lagi mig ilara lagi. Nga naman, dili lagi pwede nga mahimo kang Committee on Appropriation Chairman nga walay blessing sa presidente bay. Pinakabugo ka nga klase nga presidente kung mauna. Pasagdan nimo ang ang Congress mga igala, specifically I'm referring mga igala basta Congress no, the both houses no, the Senate and House of Representatives. They have the power of the purse. Naa nilang gahom mga igala sa atong pondo. Making legislation mga igala kay walay pondo sa Pilipinas gadi mo agi og balaod. Balaod yun na. No? Himuan gyud nag legislation baga igsoon. Now, ang power of the purse naa dia sa legislative mga igala or naa sa Congress mga kaigsuunan. And ikaw presidente kahibaw ka nga ang imong gitawag nga president's budget muagi mulatas diha sa lugar nga daghang kaayog manigbasay. Di ba? Kay balo ka. Ikaw presidente, when you say president's budget, it is the budget nga imong gi-design mao ni ang akong gitun-an na, gistadihan na may gala along with your Department of Budget and Management Secretary, DBM Secretary. In the case of Marcos mga igala, no? Si Amina Pangandaman. Asa mas Pangandaman ron? Wala. Okay, padayon ta. Kay bao ka, it will define your administration.
kining imong budget mga higala, mo ni magstugan, magsulti kung unsay imong priority, no? How your administration works, unsay iyang mga pantabangan, etc., etc. So, di man ni pwede nga ikaw ra po'y mag-approve ani, iagi gyud nimo nig deliberation diha sa legislative para mo na masunod gyud ang proseso mga higala. So, na kay budget nga let us say 1.5 trillion. Let us say ana lang 1.5 trillion imong budget kumbaga. And you know, nga moagi ni mga higala sa walog sa mga luha. The Valley of Tears. Muagi ni mga higala di sa lugar nga dabi daghan nagbuaya gyud. So kuninitan gyud na siya. Unya gamhanan si appropriations chairman. Kay di man na pwedeng gamhanan silang tanan naa man gyud nay leader diha. Sumusugot ra ka nga ang tao diha nga gibutang nimo appropriations chairman. Dili nimo kailaw ay kalambigitan nimo. O yun lang kaniana? Wala, dili. No? Mao na pasabot sa mga tao, Claire. No? Dili si Sara Duterte may nagsulti nga nakadawat si so-and-so, kuan-kuan. Dili, baya. No? And ang ilang ginabuhat lang karon, they keep on connecting saldi ko to Sara. Ilan man ang ginahimo, mga igala. Dili gihapon. Nga naman, during that time, mga igalang nagakahitabo na, dili naman sila Duterte, unya, dili na po si Sara, mga igala, vice presidente raman siya. Na may pangulo. Na may pangulo. O, diba? So, saan man mo na karon pag-reconcile? Now, karon, ingon siya, dili tubag sa accountability ang rally. Tinuod. Tama na. O, kung kaso atong isgutan, wala tayo laing remedy diha. At tugitas korte. Basig lahi nga kaso ng pasabot nimo, si trangkaso na, no? Wala tayo laing remedy diha kung ato ragis korte, mga katropa. Pero anti-Claire, dili, kung ano ilang ginapangita diri. Ang ilang gipangita diri, transparensiya, no? Ang ilang gipangita din mga higala, no? Nga pantay tanan. Ang problema, nakita man gud nila nga kung sa saging pa, gikalburo ninyo ang kaso ni Marcolita. Gidali ba? Oh. Una pa tong nabalita ila Joel Villanueva, ila Chis Escudero. Matod pa hinog na to. Nahilaw og kalit. Nibalik lang mga igalag, naapa sa preliminary investigation. Naapa sa PI. Pusang iring na nga PI na. Kamarkulita, wala na. For filing na, mga igala. On sa my ground, giangkon man niya ko, no, mga igala, nga naay donors. Nihatag niya para sa eleksyon. Everybody is doing that. No? Halos tanan politiko, mga igala, gahimo niya na. Kadawat, mga igalag, donasyon. Gikan sa mga kwartahan. I-charge mo plunder. So, tanaw ka sa mga tao, katong kwartaha, kawata, gihatag. No? Gihatag. Kining gipangita nila sa flood control, di gihatag, gikawat. There's a big difference. Kung sa may problema niya, tinuod man, granting without conceding, kung sa may problema ito, ang pag-report ra, pag-declare ra. So, bisa magmayon ka, tanana, mali sa balaod, yes. Pero gitimbang na sa mga tao, ay, maura gyapon sa nahitabo sa impeachment. Gigukod ninyo ang 600 kapin nga million nga confidential fund kasara. Nya pati income niya inyong gipakialaman karon. Pati bahog sa ilang iring basi gusto niyo mahibaw adag pila. And yet mga higala, dili hinay if not silent at all. Ang mga paningkamot against the billions of pesos mga higala nga nawa gumikan sa flood control scandal. Bullseye. And you keep on harping nga ang flood control, sama ato nag-comment diring si Ribukas nga kuno ang flood control nagsugod sa mga Duterte. I will ask you a question. Kinsay presidente nga
nang hinambog nga dunay 5,500 ka mga flood control projects nga iyang napahuman. Binuang! Kinsa? Kinsay gasona last 2024 nga after the sona gibaha ang Malabon. Who? Murag nagpahunong kag Kabaw ba? Who? What na ito? What? What na itong Kabaw? Kabayo na itong hude. Kabayo, no? Kinsa man, tubag, mga maalamon. Ay! Oh. Tubag, bong! I talk to my where the Mo na nga lisod kaayo in dawaton ang inyong mga giwan nga si Digong pa man gasugod ana dili. Nga naman, mangutana lagi ko 2024 sona kinsa mang presidenteha ang nang hinambog mga higala nga doon na siya 5,500 kuno kabaga flood control nga nahumana. Asa naman to si Mr. Ribukas diri mga higala be. Tubaga ko no to sir. Kinsa man na? And then later on mga higala it was found out wa madining uban ang baha mga higala dili di na tinuod ang tikler no nga reaction na lang ni BBM di gina tinuod ang tikler ayo si pamakak madugangan ang imong kabakakon. Tamba na ng imong kabakakon makaya na. Makita na ko si Antiklar na agyo ko'y madumduman mga igalaw. Tama na nimong kabakakon, maikay kamubuhat o istorya. Ha? Nga si BBM kuno mo ni gihimo. Wala pa kuno'y nakapaimbestiga o korupsyon. Susama kang BBM. Abi nimo sa to mga igala. It was part of survival. He has to do it. He needs to do it. Nga naman. O di mo nabuhaton, magmukha ka mga igalang dali, pangka na diretso. Sunog na ka diretso. Nga naman, kisa man yun nagbulgar mga higala sa baha. Kisa man yun nagbulgar mga higala nga palpak ampaw. Unya, wa gid ay mga higala umang mga project. Kinsa man yun? Was it Saldico? Was it Sara Duterte? No! Ang baha, bay. Ang baha, bagay igsuod. Ang uwan. Kung ato mga igalang ikon, so then we can say bagay gala, religious ka nga tao, pwede ka makingon, ang Ginoo'y nagbuot, ani bay. Ang Ginoo, gabuot nini, gituyo niya, pabahaan. Para maklaro mga igala nga takla, di ay, ampaw, di ay, mga proyektong giingon ni BBM, nga panghinambog niya 2024 nga nahumana. O niya karon, magsige mo yun, nagsimula pa yan sa mga Duterte. That's kanabang, ish. Lamia sa paon, may ala. we Diba? Sabi na ginambog nga nakahuman mo 5,500. Limang ka ng 5,500 mga igala kabuok. Gusto lang yun ipamukha mga igala. Gusto ipakita sa mga Pilipino nga in just in a span of 2 years from 2022 to 2024 mga igala, ang dami nang nagawa ni BBM. And when it comes to flood control, mga igala, wala gipasagdan, gilihok yun. And in fact, mga igala, dunay 5,500 nga nahuman. Gipanghinambog 2024. July, it was during SONA, mga igala. After that, gibaha ang Malabon, nangaanod ang mga hinampak, mga igalang flood control. Kung sa gihimo, imbestiga na yun, imbestiga. Pagka 2025, mga igala SONA, unsa na itunada, mahiya naman kayo. Walay unod. Walay paak mga higala, no? Wala. Bisa kung saon mo. Way umoy, bong. Way umoy. Mahiya naman kayo. Kay ba manggil mo ng kawatan? Abay uwaw ng kawatan. Binuang! Ay! Di ba? Manggil ka, Mr. President. Nya kawat ko na. Binilyon ko na. Nya mora na madungog na mo. Mahiya naman kayo. Mauwaw? Kawatan, mauwaw? Binuang! Sige, basa sa tanawa naman to si Ribukas. Nibalik na siguro ditong Leo. Asa naman ka Ribukas? Murag naa nasad na assign sa imo ang mga troll. Gi-assignan kag troll sama sa DYHP sa Brigada Cebu. Gika na sila kang Leo. Ipalima na sila diha. Oo, magkana. Oh, na may daghan naman na, no? Oh, di pa.
Naras ribukas na tanang budget sa Duterte time miagi sa Crocodile Farm sa Davao. Oh, tanawa sige pamatud-i daw na. Pamatud-i daw. Mo na siya mga igala, no? May anak lang ako, may wala na. Oh. Diskaya, anong taon kayo maman? 2016. So Duterte time na. So Duterte start na flood control scam. Oh, ayan na mga katropa. Oh. Sige. Again, mangutana ko nimo, Raimundo, kinsang presidentihan niingon nga 5,500 ka mga flood control yang napahuman. Tubag! Ay! Sige. Hanaman po di. Basa tag mga wholesome. Aritas wholesome. Relax lang, Sir Arnel. Ayo, jud undagi yaw-yaw. Makabuisit yun ang naong mga...